Mayong hapon dahil sa tanan no. Nga oy. Si Mina, duha naman lagi niya akong cellphone lagi. Nga oy. Asa ni Depita? Nga oy. Si Mina duha gyud. Duha oy. Asa man ani? Asa man ani pinduton? O ba ni siya? Dili oy. Dili oy. Asa man gyud ani? Tay sabi. Nga oy. Tessa, ano na ta magstoryahan na? Tingaling mga ipitan na. By the way, sugdan na nato itong pagpaila-ila, no? Nga oy. Hala. Wadyo ko na sayop ba? Wala oy. Crossover na sad akong mata. Nangliwat yung ko sa akong uyuan. Nga oy. Ako din si Kuan. Ay sabi nga ay marag naagi sayop ba? Daan palagi ko. Akong mata naghiwi nga ay mao di ay di na lang sana to padayunon bi nga ay. Simiipit yung kuan ni ba? Di na lang sagid oy, di na lang sa pangasabi. Asa paong ani? Asay paong ani oy.